and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Nagpaabot ka sa akong pagtawag na mo balik, di ba? Oh my God! Matt! Ikaw! You are not expecting my call. Maung natuo kang si Jan ang itawag. Matt, are you okay? Are you alright? Kitubag ko ni mo nga ikaw si Jan. Diba? Mao nga nagtuo ko. Enough. Matt! Wa na kay angay pang ipasabot na ko, Clavel. I understand. May pagbati gyapon ka ni Jan. Oh my God! Matt, huwag ka masayod niya ng imong ipanulti. Ayaw na lang paglimod pa, Clavel. Matt, paminawa una ko. O kung sa pabay paminaw na ko nimo. Klaro na kaayo. Maunay na kaapan ni mo. Kay ikaw na lang gihusto. Imo na lang ang tanang sulti. O imo sab ang tanang pagpakaaron ingnon o pagpamakak. Unsa? Ug ngano nagkasulti ka man ana? Manguta na ka ganong nakasulti ko, ana? Sa number lang nga imong gigamit karon sa atong panagsulti, klaro kaayo nga niya ka na sa sud. Kadus ka pa man di ay niabot, ha? Nagtarong ko sa atong relasyon, Matt. Wa ko'y angayang kahadlukan, kay wa ko'y sab nimo. Period. Hello, Clavel. Hello, Clavel. Shit! Kalit niya kiputol ang amo parang sulti. Ha? Dili mo, tawagan ko siya. Paggon ako TV o. Oh, dala. Sulti man gina. Aron sabtan. Di ka din nagpaong, ako may nagpaong. Oh, ha? Oh, ikaw na ito. Ato hadi di ka-remote na ito. Bukas ang mata. Bitaw dang. Ay, imo laging gipaw ng TV dong. Papakan ni mama ng balita. Bawa mangkana na kus pagpaminaw sa mga balita, Clinton. Maglibog kag kinsa imong tuhuan. Oh, Ang administrasyon ba o ang oposisyon? ngano god? Ang oposisyon may akusar sa administrasyon nga responsable sa pagpamumba atol nitong rally sa miyaging mga adlaw. Karon sad, may intelligence report kuno ang administrasyon nga ang oposisyon ra ang nagplano og mihimog pagpamumba sa mga rallyista aron ilang ipasangil sa kagamhanan ang mong hitabo. Mao nga makapangutan na ka ba? Kinsa mo ginagsulti nila sa tinuod? O kinsa masab ang namakak og nagbuhat buhat og istorya? Aha. Bitaw dong no. Makutaw mas atong libog ana. Inguna ni na bagid kahugaw ang pagpamulitika dinhi sa tong nasod. Murang dili gid mo asinso kini nga tong nasod. Kay pulos na lang gyud ta pagpamulitika. Kung may buhaton ganing proyekto ang bisan kinsa nga nangagamahanan sa wayon sa despikas, imbis magtinabangay, magdinautay na hinuon. Lagi oy. Ngano magana dong Jan? Mangutana ka na kung gano, Clinton? Oh. Kana tungod sa kahangol sa gahom. Oh. Pero do nagsultian na nila tinuod dong oy. Pero maalagi. Do na po'y namakak. Ay, kalaban sa utok na ko ani oy. Pero sa nga-to, Clinton, mula tayo raghapon ang kamaturan. Ug ang maong kamaturan, mao unya ang maghatag ka nato og tinuod nga kagawasan. Onya lagi ka na sa publikhan na mo abot dong. Gadit. Mo na din ha. Gadit sa kay may nanawag sa cellphone. May bilyam des kusina. Oy, ako ray kuha dong. Ako ray hatag nimo. Oh, hello. Bro, Matt. Unsa may problema ining Clavel, bro? Dili man makigsulti na ako. Pero nimo, makigsulti man. Ha? Ngano man eh? Sa kunin mong gipanulti, bro? Bro, Oh, sorry. Sorry, bro. Sorry. Forget about it. kaya nga naman bro. Sa may nitabo. Mako na nahitabo dong. Naon siya? Itong sala, oy. Ngano nga man siya magpahibalo dayon ni Inday Clavel nga niya na di siya sa ato.
Oh, sala niya. Mao lagi. Ug nasabot ra man ako sa tuno sa mga sinultihan ni Matt. Murag nagsilos siya nako. Sa imo nga giistorya nako dong no. Klaro kay siya nga nagsilos ay. Aon saon? Uyab manggod mo si Kuan Inday Clavel nga nauyab na karon ni Bro Matt nimo. Sharing no. Ha, Pero pasalon. wala siya angay pagsilusan, Clinton. Gawas nga dugay na to nga mong relasyon ni Clavel. Ug natapos na ang tanan namo. Nagkasabot nami nga magpakasal ni Jesslyn. Kadya siya dong. Kadya siya. Murag na ako'y nahisab tanda. Ha? Unsay hisabtan mo, Clinton? Ako nagadudag yon. Nga didto magsilos si Matt ni Inday Gislin. Ngano gud? Basig bayot na si Matt dong og diha ma-inlove nimo. Dili ni Inday Clavel. Wah! Yabba ka, Clinton. Nga na nga problema man ka. Ilan ang problema ni Mato Clavel? Dili imo dyan. Tinuod na, Jesslyn. Pero higala na to silang duha. O niya, unsa man gusto ni mong mahitabo? Mayon ta nga mutabang ta nga magkasinabot sila. Na problema ka, kay ikaw man ang hinungdan nga naingon sila, ana. Jesslyn, Muna tinuod, di ba? magsugod na ba sa dana? Jess, sultihan ta ka. I've done nothing wrong. Nothing! Oh, John. Ay, naonsyalan mo tamos dong dyan. Ay, dagislen. Kaslo na hinuon mo. Nag-away-away na hinuon mo. Aw, hinuon. Human sa away. Kung bating binuntagay. Ay. Hala. Wa may epic. Wag yun mo katawa ay. Uwaw ko na. Kuan makaday ka na. Nangayo makagsuri si Dong Johnny mo day. Ano mo po kamutingog? Ano mo masad ni mo siya pasaylo ah? Pasaylo nung tato ni mo. Bisan, pakonsulo na lang unta ba? Mawa ko, Hilary. Nge! Ano makuha ka? Ako ay, kining, ako magkong Mao na diha. Kana laging fried chicken lagi. Unsa may akong buhaton, Hilary. Unsa man. Sa manis, Jesslyn. Kasluno na hinuon, wa man lang gihapon mawang yung pagkasilusa. Yung pagsilos ni Clavel. Oh, siya kanilang tawag. Jesslyn, John, I'm sorry sorry for what? for everything. For what I have done a while ago. It's okay, Jess. Everything's okay. Really? Of course. Yes. Thank you. Paninguhan akong dili na ganito mahitabo pag-usap. Forget about it, Jess. And I'm sorry also. Na bisak kang nakuntingong kanina. But I didn't mean it to happen. I know. And that you don't need to ask me for apology. I love you, Jesslyn. I love you, John. Tanawa, dagis ha, tanawa, dagis. Epektibo kaya akong giingon ni mo. Di, doon na, nagkauli na rayon mo. Wala na ka mo mag-away. Pwede na ka mo magpabugno. Unsay magpabugno? Magpabugno agad sa kaka. Unsa? I want everybody in the office nga mahimong kabahin sa maabot na mong kasal, Jesslyn. Cause dako sab kaayo na akong pasalamat ninyong tanan nga dako og natabang nga mulambo kining atong security agency. Security agency nga lahi sa uban.
security agency nga wa mamintaha o dili gustong mamintaha sa yano na mga security guards nga gusto lang mabuhi uban ang ilang pamilya. Kay kita wa man lang maglantaw sa kaugalingon tang kaayuhan. But at the same time, for common good, for everybody's welfare, particularly sa atong mga frontliners in the field, the men and women in the field, our security guards, daghan jud kayong salamat inyong tanan. God bless us all. Thanks. Thank you ninyong tanan. Sige, hindi tayo may sumaw. Excuse me, Sir John. May mail ko, sir. Oh, thank you, Miss Nice. Brown envelope. Gikan sa ka B. Gibson. Sa may sudan eh. Ako nga blihan. Oh. My God. Unsa kini? Unsa man kini? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!